Hi guys, good morning, good morning. Mamahaw dito guys. Mamahaw tanin niyo. Ano among sudan oh. Among sudan. Dino nga isda din. Kasay kasag. Kasag guys. Oh. Aon tanin niyo. Ha? Dali na, dali na. Wala pang uban guys. Oh, mahaw ta, mahaw. Sapa. Yes. Magkutsara mo? No. Madulaan man siya ng video, ana. Bangan. Bangan. Ayun. Sa ko masong kape. Ba? Mawala na ba? Tayo kayo. Ingon sila mahaw guys. Mahal guys. Tuhod guys. Bakit yung it's an apple. Nilo kung ito nga. Sa? Mangga ba? Ha? Mangga. Wala ko sarap ni. Gamay ako ha? Hindi. Sige mo naman yung mangga ha. Pagpahon. Na. Baka kita to. Kaya siguro na. Baka. Baka ko to na. Ako ka lang mag-ato ng mga anak. Lutuan mo na tuto. Fish niya. Pis-pis. Pagpon mo na lang. Sama sila. Sila yan. Maghigo eh, mapalib. Ami be. Be. Ano? Suka ya be.
Tanaw, pila na kang hour din.